So ako sang i-arrange guys kay para masugdan akong himo ang kanang tangkal zero ba. So karon guys, magpanday kun uhay ta. Ay sige dito ka mao. Nakamao na lang. Naning para practice guys ba. So akong i-vlog sa niya akong panday-panday ron guys kay imo ko'y content. Mag-record ano sa akong mga drama guys ug sa akong balak kung ano ba. Kaya dagan kayo giro sa ipag-hot. Next ko record niya. Pero guys, dala guys, kompleto na akong gamit ay gabas, martilyo, ug nitrosan guys niya dahil lansang guys. So sukudan guys. So, sinsya guys, kay dili ko expert ng panday guys, pero mag-practice og panday ron guys kay in kaso maminyo og sulagma ba. Ay kata tamba. Kaya joke lang guys. Practice na panday guys kay panitan mo tay trabaho guys ba mapanday ra guys. Start panday guys. Nag-test yung mga sana. So yan guys. Medyo taas-taas yun mo ang tangkaw guys kay anang daghan kay mag-iro. Daghan mag-iro guys. Kuhaan ka buok. Walo. So walo dahil ko na mag-iro guys. Ano mo katimaan kay na pa may mga gagmay gud guys, mga itoy ba kinanganak mo guys. Kinahanglan tangkawon guys kay mangla guys. Walo ka bo kung dapat ko upat kay. So delikado guys yung mga buto kalsada guys niya. Ibaw na talaga sa kanan ng kalsada. Delikado na madisgrasya. Kung di iro madisgrasya, na itaw madisgrasya. Delikado kay guys manamong himog tangkaw guys. Wah. Mura po expert o panday ba? Mura po expert o panday na dito. Okay. Start sa ko sa kong trabaho guys kay iabot uwan guys. Hindi supot ang maitom na rin. Hindi na lang tuwason na kung tangday sa tangkaw. A few inches later. So, nibalik ang init guys. Dayon. Dayon yun ang panday guys. Hirap pala magpanday guys. No.
Kailangan magaling tayo dito. Hoy! Nagsigitan ha? Naglabas ay di nga matulong. Hoy! Nagsigin dito. Lisod, di magpanday guys. Di matulong. Awa, yun, sikat yun. Okay. Okay kayo? Ayay. Ayay lagi. Mulit kayo maghansang guys. Bugoy lang nga guys. Mulit kayo. Igon guys. Ayaw pa pagahi. Gahi. Da. Woy, hiwi man guys. Ang isa na ba niya musukol na guys? Musukol lang lansang. Pinalo dito. Hiwi man siya. Saan na lang eh. Gusto ko lang langsang sa matulog. Musukol siya guys.